Nagpahimang nodaan ang mga mamaligyaay og bulak sa Zamboanga City nga mosaka ang presyo sa mga bulak karong kalag-kalag. Samtang sa General Santos City karon pa lang misaka na ang presyo sa bulak. Ani ang among hiniusang report ni Jestoni Humamil. Tag 30 ngadto sa 50 pesos ang presyo matagbuok sa Malaysian Mums o chrysanthemum sa mga mamaligyaay og bulak sa Petit Barak sa Zamboanga City. Sumala nila, pag-abot sa kalag-kalag, posibleng muabot na sa 100 pesos ang matag-usa. Gitudlong hinungdan sa pagsaka sa presyo sa bulak, ang taas nga demand ug taas nga presyo sa lana kay gikan pa sa Manila ug Pampanga ang ilang supply. Ay subigat sila presyo sir, kasi subiyo naman damon sa Cada del Flores. Siguro na whole week, pwede kami manhalin mga natali na 10K and sina. Pero kita to local capital, juta na siyempre damon ganansya sir, kay siya na si capital. Sa mga flower shop sa Barangay San Jose, Kawakawa, ang mga one-sided nga disenyo sa bulak sa patay mapalit sa 100 pesos kada usa. Apan, posibleng musaka pa sa 50 pesos pataas ang presyo ni ini karong kalag-kalag. Di 50, mag-100 na siya. Yung 100, maging 200. Tumutong na sa demand, ma'am, no? Oh, sa demand pati sa supplier din, tataas din sila doon. Nagginayhina na sabog lihok ang presyo sa mga bulak sa General Santos City karong hapit ng kalag-kalag. Ang kada dosena sa rosas nga nasa 150 pesos kaniadto, karon 200 pesos na. Ang Jimba flower gikan 150 pesos, mahimo ng 180 pesos matag dosena. Ang mamaligyaay nga si Paula Diquillo, aminado nga nagmahal gyud ang ilang komprada karon sa mga bulak. Busa apektado ang ilang kita. Medyo matumal sir, pero minsan din malakas, depende po sa araw. Sa ngayon po, nagmahal po sila kasi malapit na daw po ang undas. Matod sa supplier sa bulak nga si Cherry May Layog, kinigumikan kuno sa nagkataasab nga demand sa mga bulak. So far, nag-increase na siya, sir. Ang demand manggod siya, daghan na nag-order. So, mostly 20 to 30 pesos ang patong. Hinoon, magpabiling ubos ang presyo sa mini flower nga naalang sa 50 hangtod 150 pesos. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Jess. Tony Humamil. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.